Lumpawix, Unsa man, Lucio? Naa ko'y nahuna-hunaan nga kabuang ba? Ha? Atong i-prank si Maria. Unsa na prank? Ato kunuhay siya patilawon ani atong sinabaw nga ribs. Pero daghanon na tog asin. Mao? Sige, Ay, kirara, kirara. Abi asin bi. Asin, asin. Eh, ay, diha lang ka, kirara, diha lang ka lingkod na diha. Ana, Whites na ni siguro ng Dudong Pawix. Aki, pahit sana. Sige, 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 sige. Ayaw siguro ito tong pawix. Gusto. Adi lagi na, adi lagi na. Sige na, sige na, sige na. Ana. Mao na. Whites na siguro ni Dudong Pawix. Tunawa, tunawag, mayo. Tunawon to, tunawon. Uy, kutsara. Kutsara, kutsara. Ay, ako lang, kulang, kulang. Kulang. Ah, kani, oh, kani. Kana, kana, kana. Kani, kani, kani. Ayaw siguro ito tong pawix. Ayaw sa ba diya. Kirara, sa makana. Tagbaw yun ni ron kay pati si Ruka. Magsigilag tilaw. Kada taod taod tilaw, kada taod taod tilaw. Sige, tawa, tawa ka, Dudong Oh, Pawix. si. Maria! Maria! Alay, sagot, palihog kong tilawan na kay, dili kay kalasa si Lucio kay, Ilaw isa ni bi kung luto na ba ning ribs kay wala ko'y panlasa ba? Tama ba sa timpla? Ana, Ilawi kung okay na ba ang timpla ni? Tama jud ako inyong gitawag niya. Kani. Sige. Ikaw pa kamaayo ni mo muluto niya. Ilawi ganino, wala Wala ko'y pa rin panlasa ba? mo tilawan. Basig kulak asin ba? Ah, sige, sige, sige. Init na no. Ano may panglasa pati mo yung parata. Anda ko, yo. Da. Diyan may mga klaro ba? Ah. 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 Ah, grabe ang katawan ni Kiraraw. Maday panglasa pero perting parata. Alang ano? Nauna-hunaan ni Lucio Maria kay ganina ra ka sigig tilaw ba? Murag kaunom na ka ni tilaw. May mga klaro ba? Oh, paano oh? Eh. Nang! Ay! Nang, unsa din na inyo ang giluto di ay? Nagluto gud mi Maria og pansit ug kanang ribs nga sinabawan. Ay, pansit o grapes na inyong giluto di ay, Nang? Oh, ako Kanang, Nang, mukaon gud ko ana. Ah, grabe gyud ni Maria. Eh, timing, timing juga kayo ba? Dapat ganina ra ka ni ani diri aron makatabang pug kag paglimpyo sa lamas. Ug naisugod-sugod diri kulang bitsin asin dili kay muanhin na ka paluto na. Tabang lang gud ko kaon ana para dili po na para mahurot na inyong ang giluto. Tawa Lucio. Anhirag mo kao no? O gani, ultimo paghugas og plato ni ron, musibat man ni Mo humag. gani. Umag og gipakaunon man daw ni siya ni nang purita. Kirara. Ah, pakaunon na lang po ni si Maria. Pagkaunon oy. Di mo Nang, usa man ni paugason to ni plato. Ah, og gusto siya mohugas, maghugas. Ah, ka hugas yung ka plato. Ah, Lucio, mawala ra ni kalitro nung ba. Humagkaon na ron, musibat. Sibat Di, pa na. di, Tawa, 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 Di tawa, mo tawa, maluoy. tawa, lang, oh, lingi, Di mo lingi, maluoy. lingi na king naog, naog.